Daganan nilag tanong dari ay. Ito na. Tanahan daw na to ni kung nabay bunga. Kaya. Sudah pudi oy. Lagot pudi ani oy. Natanong. Ha? Tidak ko natanong to aya. Tara. Dako. Si talong. Ay talong di ay. Hoy! Hala patay. Unsa man ang gihilabtan ninyo diha? Inyo pa rin na. Bantay lang mo sa kong mga bata mo ha. Ikaw manggod. Kataka ako panggabot ba? Ako ro ba di ay? Kita manduha. Dagan na tadang nasuko na marites. Imaman kong gituklod. Wala din kay but ba? Tugan kang mama do. Laguta po dani oy. Imaman kong gibiyaan. Wala ba di nako tingnan ka. Tugan kang mama do. Tugan Japon. Tugan wa man ko nadlo. No, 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 no.